Taye! Ano bang nalipay mga darling, ha? Hindi ko malipay na mabdos naman ko. Usa, mablos ka? Nastiril mo ko, ha? Uy, hala. Kagkumpare di ay ni. Ayak! Gitulis ka kagabi. O, Chip. Bilay na daw sa mga tulisan. 20 mil, Chip. Di ko matuong nga 20 mil. Nga naman eh, Chip. 500 sa ilang gihatag na ko. Ayak! Ayo! Oh, unsi ato? Pila mo kabuok diya sa sod? Ako ra isa, nga naman. Ablihin ang pultahan kay doon ako ihatag nimo. Aw, kinida. Murag, mao naman gyud siguro ron ang akong gipaabot. Ang uwan-uwan na gyud siguro ron sa eleksyon. Ako ganing ablihan, be. Hello, sir. Ayaw paglihok. Oh, unsa man imong gitiyon ako, sir? Ingon na ni day ang kamang? Di ni kamang. Logos ni. Ayak!